There are moments of our life that we have to learn how to trust. God has His own way of using those who takes care of us as instruments of His love. Trust and entrust, God is good. Actually, this is my message. Ako ni message sa usa ka kaila nga napuno gayud sa kabalaka ug kahadlok. Kung nagtanaw ka karon sa live streaming, we are praying for you. Mag-undergo siya very delicate operation, and he is so afraid. He is supposed to be operated na ugma, but he was found out to have COVID today. So he is under quarantine. So hadlok yun siya. Hadlok yun. Muna nga nagpadala kung message sa iya na nagay panahon nga we have to trust. Kaya we are not anymore in control. We have to trust the people around us, the doctors, the nurses, whoever na nagpalibot kanato, nagatiman kanato. Kaya we are helpless. O Amahan, Ginoo sa langit, mamanigi bigkas o gilitok ni Jesus. Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Ang mga maalamon mao ang mga Pariseo, ang mga eskriba, those who have mastered the law, those who have memorized unsay gi-require sa ilaha pagtuo o sa ilang mga practices nga nagbuhat niini to the letter of the law. Di are maalamon. Ang dili makinaadmanon mao kadtong mga disipulo ni Jesus. Dili pasabot nga ang uban sa ilaha siguro duwalay grado, pero doon na po yung mga grado. Ang iyang gipasabot nga dili makinaadmanon is ilahang gidivest ang any knowledge about God ug nag-rely sila sa ilaha kasinatian with Jesus ug ilahang nadunggan kang Jesus. Kay the context of the gospel is when the 72 katong 72 ka disipulo iyang gipadala, and then they went back, nibalik sila aron pagbalita sa ilahang mga nabuhat, sa mga even milagro ug sa mga tao nga misunod ug mituo kanila, nga siguro si Jesus na overwhelmed, nga wala kini ihatag sa mga makinaadmanon o sa mga maalamon, apan gihatag kini nining mga walay kahibalo sa pagtuo sa konteksto sa mga Israelita o sa mga Hudiyo. Kung kita mo atubang sa Dios, we have to divest everything and to be humble. Kay mao man puno nang gipahinumdum ni sa Dios diha sa unang pagbasa sa hari sa Assyria, nagipahinumduman siya, nagihimo lamang siyang instrumento that he was able to conquer all the nations
iyahang nailog ang mga nasod, ba't iyang giangko ng maong gahom nga iyaha? Ipahinumduman ni Jesus nga ikaw instrumento lamang. Nga dili makapangangkon ang gabas na siya mao'y naghatag og kusog sa iyahang habson, kundi ang naggunit sa maong gabas. The same with martiryo or whatever instrument. Na pagpahinumdum na it is the Lord who controls everything. And diha sa ato ebanghelyo, nagpahinumdum kini nga we have to be humble in front of God. That we have to learn to trust. No amount of degree, no amount of success or possession na mao'y imong ipuhunan diha sa imong pakigatubang sa Dios. Kaya ang Diyos lamang gayud may magbuot sa tanan. Regardless of your position, regardless of your degree, o unsa pa ka diha sa katilingban, but when it comes to our relationship with God, siya ang magbuot, siya ang magdiktar. So ang ebanghelyo karon nagpahinumdum our attitude, our kanang atong humility ba, atong pagpaubos, labi na diha sa atong pagtuo, diha sa atong Ginoo, diha sa atong pagsimba. Mamanay akong nasa ako mindset per me. Now when we come to church, we leave behind who we are outside and we praise God as His Creator again. Nothing less, nothing more. Manindog tanan. Magampo kita